resignation. Almajas mao ni kasagaran nga lugar kasagaran mag-jogging ko og day off. Usahay maabot ko diri sa may Al-Kasbah nga area. Diri ko somewhere nagpuyo sa may Sharjah kani among building. Kani nga area diri ko maghuwat adlaw-adlaw sa among bus. Unya kani sila nagdit-dit. Aw, ako la pong gibidyohan. Mo nagiingon og sana all. Huy, dagway. Dagway ni ulong. Sa adlaw-adlaw na akong maagian, kining lugar ang di na ko makalimtan. Naadiri ang mga moment, permi kong dagan, kay basing lako og mabiyaan. Hindi na tuloy-tuloy. Uy! Sa mga time na gilaay ko, usahay magbidyo-bidyo, tanatan-aw ug unsay maayo. Di gyud nako ni sila makalimtan. Sa pila ka tuig nako sila nga mga nakauban. Halos memorize yun nako ning mga agianan. लोगों से मैंने बातचीत की, they were like कि बहुत दिल के अच्छे एक्टर थे, humanitarian act में भी बहुत आगे थे. इनफैक्ट कभी इन्होंने पैसों के लिए काम नहीं किया. He always followed his passion. He loved himself. He loved his art, and he was truly an artist. So दिलीप साहब को तो हम हमेशा याद रखेंगे. Usahay traffic, ay disgrasya. So before, sa una ko daghan ni kayo mga 40 plus. Dako nga sakyanan, karon wala, tulo na lang kabo. Siguro mga dana sa 2 ka semana na lang ang kulang. And then sorry No problem. Sorry. No man, no. Siguro na lang sa mga 2 ka semana siguro muundang na sad ko. Kani last na siguro na ako ning week para makapagpahuway na. Dia emergency Mario belum jalan dia ya. So what is up, Floyd here? Yo, bola. Ay, sorry pare. Yes. No. Okay. So before daghan mi gayo sa isa ka bus is nasa mga 20 plus day off mo mga og kanang mga weekends medyo daghan-daghan siya. So karon wala, tulo na lang mi kabo. I heard nga sa last day sa office ko no magsirado na is until 18. So karon 11 naman ron, so 1 week na lang magsirado na ang kaling nga agency nga akong gitrabahuan. But so nag-resign na ako, naghatag resignation last day, effective today kasi gaan siya. Sa una na ko nga tuig, nagtrabaho ko sa F&B department. Malingang popcorn, malingang french fries, ug usahay tabang sad sa restaurant. Tape recorder, take one. Tape. Ug kani nga time na ako ani sa entrance. Behind ani nga ako ang berugan is popcorn cart. Chinese New Year ang show is
naa sa agianan. So mao niya akong nabidyohan. Anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere. Second year sa akong trabaho is nabalhin ko sa attraction department. These are the staff na akong nakauban sa Zone 1 as a ride attendant. Daghan kong nakatunan. Sa tagsa nila nga mga abilidad sama sa usa ka mapagpasensyahon, ligon, kinahanglan ligon kag tuhod kay usahay og kanang busy wala gyud mohatag og breaks. Kinahanglan mo barog ka tibok adlaw sa isa ka posisyon. Sa mga tagsa ng mga kinaiya o klase-klaseng kultura, klase-klaseng lahi, lain-laing inistoryahan, lain-laing tinuhuan, isa sa mga di na ko makalimtan ang ilang kinaiya na bisan sa kahago, kasakit ug kahiubos di nila makalimtan ang pagngisi ug katawa. Smile. Katawa mao kini ang akong pinakanakatunan ug atong pamalandungon daghan kayo ni og rason, mga meaning, mga purpose ug tinguha. I can see you guys. Yeah, Nico. Tape recorder, tape recorder, take one. Tape recorder, take one. Anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere. Before daghan bigayo na mga kauban kaniya nga ako mga ika na adlaw-adlaw nga naagian before. Kuya, pinalawang schedule lang nila. Yung tayong regular na alam. Hindi na dapat nila pinagtubak. Ano kayo mag-bibis nila? Bigyan na nila sa sasay sa'yo ng tao sa isang Usahay na traffic incident usahay na makaminsan. Hello? Are you ready? Sa baba. I'm coming 1 2 minutes. So niya niabot sa lugar, pakita lang ko ang